Okay, for today's video, mayong hapon mga katil. Nagpail ta diri mga katil. Ako rin nagpail diri mga katil. Ako rin gapail. Kay ang ato ang manghod nga pinakabutan minglayas. Minglayas siya diri mga katil. Gali kay naabot ato ang igsuon sa pagtuo. Kay nasa baboy dire, siya pa'y gamasa. Kami dua. Salamat kayo, Brother Michael. Shout out sa imo. Ay mo kong gitabangan. So, mo na itong agi mga katil. Isa ka sakura nga mong namasa kay ako raman isagot. Pero nagsugod ko ani hapon na. So, na lang. God bless og maayong hapon sa tanan. Bye bye.